Hello guys, may buntag so may ligong kag traditional Filipino ilot. First time nung nakita tanawang video para sa imo ni. Tindog ra ko ta sir kung sa gid imong kuan be. Kaya mo wala ikuan ha. Sige na, ilakaw no ka sir. Sige na, tabang dito, dito ka dito lakaw dito. Mabalik. Bunit man. Oh, gunit ka. Bunit. So dili kaya we kuan? Wa ka mapadoktor? Tama na ko sa kalo sir. Pila naman ito, kanya mong gipamatay, pila naman ito, ano na bulat? Tuig na kapin. Ha? Tuig na kapin. Magduwa rong katuig rong February. Magduha ka tuig na. Karong February. Kung tuig pa man na ito Kung saan February. gid mong gibati sa muti? Ismiro ano yung diri. Dere ba man to? Oo. Kung diri dapit ba may bakana niya. Mali na pud stikas. Kung saan mong gibati? Ismiro atong dito ka kuan ba? Ihi. Kuan. Dili makaihi. Yan. Kuan, sige lang kung ihi mo na pagita di ka tag na kuan ba? Dili. Sige, ihi pod. Pero kung sa pila ba matay nimo? Wala yung hawak. Hawa, Ismiro eh. sakit kayo. Dili mawala ang sakit. Wala nga sila mga naon ng luto, mga siya. Wa kay kusog. Ando wa jud ka tuhod way kusog. Dili pa ka nagkabasag hapon gabi. Kuan ba ko sa drive ako. Nag-drive pa na sa motor. Drive og oh, laber. Init nga. Maulanan. Maminaw ni mo murag mapilo. Mapilo wala ito kay kusog. Kaning drive ano ko drive. Sakit mo siya ng ano ko. Kaya na nimo sakit dire. Wala jud kay kusog. Ganang magkuan, na kuan ko ganang mag-ana ko ganang gali. Ano bitaw mo gingkod ko? Ah. Barog ko. Bisa ko barog eh. Hindi so kay barok. So paminaw ni murag mapilo ka. Matipas madong. Pasko na mo. Nung mabasa bitaw ka magbiyahe, mamasahero. May nagulis pala Ito ng masa. was bukid ng nada ko kabayo. Mula na ni ba kalitag simit ng kalitag ulan. Di ba paminaw ni mo murag malusmo na ka? Okay. Wa jud kay kusog. Kaya mo sa murag masayaw. Ni barok gyud ko bas kunita taga ana taga. Ana taga. Unsay ko ni mo sa siri tikang daw gani. Ha? Paminaw sakit. Kaliho ko yung punpunan. Pero imong makungga wala kusog. Ang imong puson. Eh, Sakit. kana kay mo ana man imti. Gede ko ba ana ko. O pero Namo si kusog ang kanilang pero. laki pero dili 100% mo kusog. Sige butang. Kuan nga kusog mga pagkuan ng kusog. Kapangusog ka pero maapitahan lang ang kuan. Ganun riyo. Naag diri ang sakit. So pila ipamate? Ora pod. Kanang yung til. Mukurog-kurog. Mukurog po ng tail. Lingkod do buyan na kan. Dera ko Ano kuan. ano? Nindeg na ko blak Oh, na mukurog. lakaw. Mo na yung tail. Dera ko Ang lakaw. luar ra ba yun? Manang kulit ko gano. Puro Sige daw. Ana niya. ano bidong gan. Puro nagsarapot. Mukurog siya. Say. Sus mado gino. Uni pasmos kusog. Dahil maningil nga sa'yo, napoy, mo ni gidibatihan karon sa mga followers na ko anang walay pasmos kusog daw, dili tinuod. Yung hindi mo kita pareho trabaho, may matong kuman siguro hayahay. Yung trabaho na to, saka na kargador. Nasa kung sa hangkod ito kayo, ya ulan init, mabasa, ano magod. Nga, naaman puti, silingan na mo dito at taga-bukid. Napakyaw sila og ban, Oh, 5,000, 5,000 ban. 50, ban. Nga, napakuyog ni siya. Kay, kato ko nang mga lagkidlat. Dito May kuyog ka? Jinsan. Kuyog ganit mi dito, no? Kidlat. Oh, Asa man pakidlat. narbit sa? Jinsan. Jinsan. Tapos, Nga karon, niingan niya. Kuan ko no ang iyang spinal cord. na, Na, buka ko no ang iyang spinal cord ko no. tapos,
Nga, minsan nahulog ka ani do. Hilot ka, unsa man gihilot? Wala. Unsa pa magi dito? Mura na na, di ko na gon, tanak na ba? Naway, bunga tayo Wala kuan wala yan. hilot. Ilang po'y bayad? Bayad ko ito mga tres kapit. Kasintos. 300. 300. Unya ang tambal nga katong iyang tubig, nga murag mineral gani. Ah, Wala man may kuha ato kay wa man may kwarta niya. Mahal ba ya kayo no? pila pod? Usa ka libo no. Katong nana nga. Para unsa kuwan. man tong tubiga? Imnon ko no niya para di ko na siyang maka Ay, namon to. ihi. Permanente. Kay putol-putol man iyang ihi. Oh. Nya wa man may Dili pod sa kwarta. mo sakit kung murag di ka kaya. Murag busaw, lipod. Murag prostate. Sige. Kauban na dugay na to nakauban mo sa jinsan. Lugay na murag tuig na po. Unsa nga Okay, ban, tuig na gagagmay siya. nga ban o dako? Dako nga ban. Na 5,000. Oh, 5,000. Daghan man po kayo. 5,000 ang ulo. Dili, 5,000 ang pakyaw jud. Ah, isa ka biyahe. Hmm. Mahalag pila mo. Comfort. Oh. Yan na to gasolina. Oh. Ilahan na to. Bahala na mabasa, bahala na sa 5,000. Hmm. Nga duha man sila dito Dili, no. dili po kay sa dako. Kay sa gasolina lang daan sa katong nagkuhan may sa ban. 2,000 gud. Yang hatod kuha pa, no? Oh. Okay ra, natunga na lang mo. Dili wala may di pa kuan. Ah, libre po mo. Ayo mino, libre ra mi sa sakyan ano. Ay, maayo. Agor mong bayaw ko yung nagkuhan. Ang- Ang buto yung sakit ng bayaw ng iyan brewa. Kuan pod, ulcer. Sir, Naayo maka. wala ko na ayo. Wala Doktor maayo. ko sino kayo. Doktor pod siya na Nagpapit ayo. mo ba na eh. Kuhan mo, kuhan ng doktor po. Iguro mo kuha akong kuhan na sanay. Pilil. Yeah. Iguro, bayad ko kuhan. Yun natin yung bayaran ako. Huwag yapon maayo. Astil lang. Dito sa na-admit man ni siya og kuan. Admit sa Kinlat sa Bansalan. Na-admit ni mga lima ka adlaw. admit mo kay 5 kadlaw. Hmm. Oras gyapon. Kanero man to, Ganero. Usap, primero pa to. Takot. Takod. Ano yung gundriyo? Sakit jud. Wala ka maundak, wala ka maunsa, unsa man na lahat. Naundak ko kuhan yan. Na hulog na siya. Nahulog ka? Sa dito pa mi sa Cebu nahulog na siya sa truck na kanang kanang unsa ti Bas. sa bus. Pag man na Na to, paghulog niya wala sa simento dito sa wala nang po ni kuhan po ni katupod sigurong dito puyo ba may kiagot no. ya. Oh, unya karon naundak daw na ni wala siya. ang kuhan mo daw sa Ganun. Utic nerve ba? Sa Utic. Sa ingkuan na siya sa ospital mo ko na magpangalana. Pero nahagbong ka. Dari na igo. Kapila ka nahagbong, sara. Sarap. Ah, sige, sige. Asa kitong balay na mo, sir? Bansalan, sige, shout out sa mga silingan, sir, sa Bansalan. Ako sa mga silingan at masalan. Barangay Bonifacio Bansalan. Ikaw na repulay sa video. Oh, nakakita man siya sa, di ba nakakita ka sa kuha? Yan, namahaw pa ko kanina. Kita pa ka? Kita pa sa namahaw ko, mag-live man ko. Hmm. Na-interesar siya, kita pa siya sa mga ilot, di ba? Kita ka nung naglison o lakaw. Dinagaro daw. Ah. Bulag. Hapit-hapit ka parehas. Di ba, hapit-hapit mo parehas? Yan eh. Purok-purok. Mukurog mo ka. Kapinay. Sige. Kapi kay kita kay gidakop yung taon ni. Go. Apili ni mo kay gisayo pa biyahe yung taon. Sige. So, nakay kung sa mga salingan niya. Ito mga gusto magpahilot. Dili na lang. Si Juan kanang unsa to kato si insect kanang stroke di pud kilakaw. Di ka lakaw. Na-stroke siya. Pa niya pakita sa Facebook. So ayan guys, pasensya lang mo sa mga ano mo interview ko. Mo interview jud ko kay para may balaan na to ang mga sinundanan. Ay, parehang sakit ko ba? Oo. Pareha sa inyong gipamati kung nakapaminaw mo. Dool, labaw lang, ubos lang ni sa kamay atong pas mo sa kusog tong isa. Pas mo po na yun, nahagbong, nabikil, tanan na. No, so, ano lang. So, interview na to niya. Mangita mo sa video, aning hilot na ko. Live na, Facebook live ha. Sa katong nangita sa hilot ane. So, ano lang. So, maraming salamat po. Please share sa video. No, nadungog man niyo yung pamati. God bless, God bless.